LRC nga katong maong o sa tawag ani kini maong e-bike ila man tong gipasaylo do naman toy humanitarian consideration nga ilang gihatag mga kabombo. Nga pagka October 14 ang bata nadatugan og riling sa Pasel Fishport. Ang bata gidasa sa CMC. Unya kay girefer man nga to sa Vicente Soto. Ang bata nahatod da sa Vicente Soto unya ang driver sa e-bike nibalik ngadto karon sa Barangay Suba. Pagbalik sa Barangay Suba ug wala ko masayop murag nakaagi ang driver sa e-bike sa lugar nga diin dunay operation ang mga sakop sa CCTO personnel gipara. Pagpara gipangutana diin makagikan ano niagi man kadiri. So ang tubag sa maong driver nga naghatod siya og bata nga na disgrasya natumbahan sa railings ug naron sa Vicente Soto. So gisultian ang maong driver nga sige palabyon ka namo o nya ayo nagbalik diri ha kay mag-operation mi. So at least gipalabay ang maong e-bike mga kabombo. Wala dakpa kay gikan lagi og emergency. Gikan naghatod og bata sa ospital. Ha? Gihatod una sa CCMC unya pagkahuman ang CCMC ni refer sa bata ngadto sa Vicente Soto. Apan subo pamalandungon dead on arrival. Patay gyud ang bata gumikan kinabuak ang ulo mga kabombo. So tuod man sa dihang naparahan sa CCTO personnel ang maong e-bike nga niagi sa lugar nga nag-checkpoint ba to or operation ba to, gipasaylo ang e-bike driver o gipalahos. So tuod man nakauli ang maong e-bike ngadto sa Barangay Suba. Apan paglabay sa pipila ka minutos mga kabombo, nibalik ang e-bike niagi gihapon didto sa lugar nga dunay operation ang CCTO apan lahi na ang driver. Ngunya naay lain pasahero mga kabombo. Gipangutan na og asa man ka? Asa man mo? Muadto kuno sa ospital. Nung diri man kaagi nga na may operation diri. Unya na may gipangdakop uban mga e-bike, gipangdakop, gipanghold naman to. Unya kung paagion to ang e-bike nga dunay pasahero nga padung sa ospital, unsa may ikasulti atong uban nga mga e-bike driver nga nangadakpan. Moingon to ang uban nga, oy, naman mo pinalabi. Ug moingon to nga, sir, pangiwa mi sir B for humanitarian consideration. Padumi sa ospital kay nami ato pasyente namatay. Ang katuban po mga nadakpan, di moingon po to nga, kabi po sir, puslan man nga imong ipasaylo tong usa, pasaylo apod mi, humanitarian consideration. O baka, kung ipasaylo to, delikado ba to mapicturan, o niya ipo sa Facebook, niya ingnon nga, may paning usa gipalabay kami gidakop. Mabati ang CCTO. So katong pag-agi una sa e-bike nga gipasaylo kay mao lagi na humanitarian consideration gikan naghatod og pasyente sa ospital unya pagbalik dito agi sa og wala ko masayop murag part masiguro na sa barangay Pahina Sentral nga nag-operation ang CCTO unya gipalabay gipasaylo unya gipahimangnuan pa ayo nagbalik diri ha kay nag-operation mi. Unsa pagkaunsa nga pipila ka minutos, mga 30 minutos or 45 minutos. Nibalik ang e-bike unya lain na ang driver. Murag wala masayod ang driver sa maong e-bike nga naay CCTO operation didto, maong dito ni agi naparahan og na-impound mga kabombo. So mao na ang nahitabo, ha? Ang katong pagdakop sa maong e-bike, di naman to emergency. Di naman to emergency. Ang pagpadong dito sa ospital, nga naay sakay bata, nga nadisgrasya, kato emergency pa to. Gani pagbalik, wa na'y karga bata. Gipasaylo, gipalabay lang. Pag pagikaduha, the same e-bike, apan lahi na ang driver, wa ba sayod ang driver nga naay operation dito, gidakop. Ang e-bike gi-hold, gi-impound mga kabombo. Hindi naman to emergency. Ha? Kaya nahatod naman ang bata. Unya, nagi-traffic violation nga nahitabo. Mga kabombo. Ang atong programa sa Bombo Radio, ang Zona Libre program, mo batikos ta, mo saway ta, og angay sawayon. Pero kaning bahina, mga kabombo, dili man isa sa taga-CCTO personnel. Ego raman sa ni-impusar sa traffic rules. Nga kanang mga e-bike, bawal yun na sa
national road or mga national highway, mga kabombo. Di na sa angay mo mutadlas diyan napita for safety purposes mga kabombo.